Welcome back mga kapuso ug nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga, mangayo kitag tips gikan sa Department of Energy kung unsa ang mga lakang nga pagabuhaton aron makadaginot kita sa paggamit og kuryente. Ang buhatan sa Department of Energy padayong mihimo og mga lakang aron makatabang sa mga konsumidor sa pagdaginot sa enerhiya. Pipila na ka mga proyekto ug programa ang ilang gipatuman aron mapagaan ang kahimtang sa publiko. Karong buntaga, atong sayran ang pipila sa ilang gipanglaraw nga mga proyekto dinhilang sa GMA Regional TV Live. And we have with us this morning si Ma'am Lourdes Arciaga sa DOE 7 Visayas Field Office, Energy Resource Development Utilization Division Chief. Good morning, Ma'am Lou, Ma'am Lourdes. Good morning, Mai. Daghang salamat sa GMA7 for giving us this opportunity na mag-guest diri sa inyong programa. Sige ra po kung tanaw ani, especially kung work from home kami sa schedule na sa office. So, thank you again and pasalamat jud mi because karon gusto lang namin i-inform ang public and in fact siguro daghan ng kabalo na ang usad jud ka banner program ron sa Department of Energy o maybe sa whole sa gobyerno nato karon is kaning energy efficiency and conservation program nato. Una gid ani rason is kabaw na gid tanan ta apektuhan, mahal kayo ang presyo sa kuryente. No, di nato ma-deny kita ang pinakamahal in fact among the ASEAN countries. And of course, kanina dungagan pa gyud nga ni mahal na pod ang presyo sa atong gasolina o diesel. Kuan gud ni after the katong Ukraine-Russia war. So, mauning kuan nato nga wa man gyud tay mahimo ani kay ang kuan nato market forces man gyud ang kuan sa presyo sa kuryente o kuan may kaning fuel nato. Ang ato gyud number one na buhat no tanan kita even ng mga ordinary citizens is mag-conserve kitag enerhiya. No, magdaginot gyud tag paggamit sa enerhiya labi na sa kuryente no, so tanan ta apektuhan and any one of us no can do something. So mao nang naagud tay programa, especially na may naanag gyud tay balaod ron no katong gipas 2019 pa kaning Energy Efficiency and Conservation Act. Okay. No. And then can you tell us more about this, ma'am? Oo. So kaning Energy Efficiency and Conservation Act actually gi-focus na gyud ang tanang sektor nato. Sa residential, then may naatay industrial o sa commercial, kay dagko sad ning mangkonsumo kuryente no kaning mga malls, mga manufacturing facilities nato. Of course ang gobyerno no. So tanan karon mandated na tanang government entities, appeal ng mga local government units, even katong mga Congress nato, ang Senate and katong mga commissions nato ano, mga Supreme Court, even katong mga kuan nato sa gawas no, katong mga embassies mandated to conserve energy. So may naatay gitawag na Government Energy Management Program. So usa ka trabaho namo sa Department of Energy is to conduct kaning spot checks. Okay. So gatuyok mi sa mga government agencies karo ga-focus mi sa mga LGUs. Because nakita na mo, dako kayo matabang sa LGUs, no? Inana. So, dako ang masave sa kuryente and masave sa LGUs, magamit pa nila sa laing mga basic services o other sectors. So, conduct ng spot checks, we go around, no? Adto mi. And also, of course, energy audit. Inana. So, sa residential naman, kanina, atay campaign. So, makita na to siguro we produce mga katong guide paano magdaginot og kuryente ug also sa gasolina pod. So ma'am, would like to talk about this electric cars nga kini atong gipo. So can you tell us more about this? Oo, since no nisgutan nato dako po kayo tag gasto karon sa fuel, di ba? Mahal kaayo. So naa po tay bag-ong balaod ron kaning kaning Electric Vehicle Industry Development Act. Bago ra gyud ni last year. So, in fact, mandated na ron, like we will start again no, sa government agencies. Dapat karon mga purchases na, in the future, purchases sa mga vehicles, may na electric cars dapat. So, the DOE started this. No? So, ang DOE now nag-launch last year lang, I think it was in November, may naatay mga electric cars sa Manila and we have the electric charging station
sa DOE Central Office. So soon here, there is a Tubisas Field Office namin sa Escario. May nano tayo electric charging station also. Na and we will may na kuan namin tagaan namin sa DOE pod og electric vehicle, but in fact may naa namin no dala na actually kaning Prius nato na hybrid car pod na siya. So daginot kayo na siya, so we're promoting that. In fact, kabaw ko ang ubang mga private sector like ang SM nag-launch pod recently sa ilahang electric charging station. But there is a Cebu, I guess mga pilara kabuok pod may naa pa. May mga transport groups like in Lapu-Lapu nga, they have this Yes. mga electric transport. Electric Mga buses, Yes, yes. electric buses. And then ang charging station. How about in Cebu City and in some other cities, ma'am? Naasad ta dere? Naapod, no? Sa Tacloban na, asad sila. Ang nindot sa uban, mga electric buses na to, o jeepneys, solar-powered. So, mas environment-friendly pag yun. No, may naay katong mga plug-in na pwede na to i-charge sa kuryente, nga nasa ano na to. Or mas nindot na yun na built-in, may mga solar-powered buses kita. No? So, nagadagan na ron. But dili pa kaayo daghan. That's why, kani nga balaod, bagong balaod na to, mao na gud ning mag-lay down og framework og kuan guidelines sa private sector nato, lalo na sa transport industry, paano nato padaghan pag yun, no, kaning mga electric cars, electric buses, and even e-bikes na ano tayo mga electric bikes o tricycles. So target nato ani ma'am is within the year or next year ma-implement na ni siya sa mga government offices? Well, ongoing ang implementation. So, nag-start sa Department of Energy and other agencies na nato, no? Member agencies nato. But with the DBM, what I know is that karon good bang DBM magkuan sa mga purchases, may naanay na guidelines na towards purchase sa mga electric vehicles ang government. And of course, promote na gud ta sa ano. And we're happy kaning mga manufacturers nato sa mga cars, mao na gyud ang direction po nila. Okay. So ma'am, finally atong i-message ngadto sa ato ang katawhan. Final message nato, ma'am. Okay. So, again, no, sa ato ang mga viewers no, nato, so there is a GMA program nato. Amo ra bang kuan, reminder nato sa kuan, dako kaayo ang atong madaginot, no, ma-save, especially in terms of kung mag-conscious kita no paggamit sa atong kuryente, ilabi na bisag sa atong balay ra no, nauna-una nato kung ang basic ra gyud kung dili nato kinahanglan ng kuryente, we have to switch off no. Like ang lights nato, even the TV nato, ang kanang aircon especially kay dako kayong konsumo, so we have to be conscious and mas nindot na yun nga mag-start na sa atong mga anak, tudluan po nato sila. Thank you kaayo. Thank you very much, Ma'am Lourdes Arsiaga sa DOE. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live.